Hello! Welcome to my vlog. Dito kami sa Bayston. Nag-chat-chat kami. Church. Ay, pakita din. Chat mo ito. Ha? Ay, pakita chat mo. Dili mo na siya mukhaan. Yes. Welcome to my vlog. Nandito kami sa Dahat. Sure but and with sure. Wah, gamay. Nakatalo ka ba? Ay, kaya na. Guys, pauli namin. Mag-chat-chat kami sa bahay. Yes, of course. Yes, guys. Ay! My phone is lagging. Yes, guys. Welcome to my vlogger. Isa lang kinabuhi. Isa lang kinabuhi na mo, guys. Kay Ginoto. Maglao. Ay! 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 Outside. Dagan mo eh. Mauli na ka. Dokon sa mga dokuy. Ang reduce ba matagak ni mo? Nakasabot. Ambot kung saan niya talaga wala may concealer dili jud damita. Mao ni siya walay suga. Why concealer? Kay mao ni walay suga dili damita. Pagbutar tagpag ko. Ha? Hindi mo man ta. Wata kita ka. Kuhan. Mura man, wala. One man, ginoo ko. Unsa man mga concealer diri tawang mga dalan. Wata kita ka. Kuhan. Meron na book na okay. Charot. Tawag da guys. Noko, sa may dalaan mo. Nalisod pa mi. Pauli na sa mua, charot. Oh, dalan. Dito brad oh. Duwag ka brad ha. Duwag yung duwa ka rito. Napok ya po kayo diri brad eh. Oh. Guys, ambot guys. Man ang concealer diri guys. Sa upper songkong guys, murag di na maayo. Yes, malapit na kami sa bahay namin. Yes guys. Hinay-hinay diri brad. Oh. Diri butang sa gawas brad kay mo gawas. Ay, dili naman mo gawas si Manong. Sige na sulod na. Hindi na magawas manong Japon. Yes guys, nabot namin sa mansion.